Ang gabi sa tanan ng mga kaiglaan o kaigsuunan kung ani ka mo sa Pilipinas nagbiu view o ganaa ka mo sa ubang bahin sa kalibutan unsa nga takna sa adlaw, I'm greeting you a happy day. Nalipay ta nga nagpadayon kita karon sa atong tulumanon. Nainig si Manaha atong tagatunan ang Seven Churches in Revelation 2 and 3. O kini nga pagtulunan atong isugdan kagabi eh. So karon ni ata sa second of the seven uh, lecture series. Asan sa dili pa na ito, padayon na itong pagtuon. But na akong ipadangat ang akong kinasingkasing o pagpangumusta kaninyong tanan na nagsubay sa itong programa karon. Nasubo lang kita nga uh, as of now ang atong viewing na na sa atong live stream sa Facebook o sa YouTube. Wala pag yun naayo ang tower diri sa atong station. So wala tayong local broadcast except ang mga gireflex sa atong mga radio station which are scattered in the different parts of Mindanao. Ang uh, nag nag-hook up ni ini. Apan ikalipay nato to nga kagabi o ubay ang atong mga kaigsuonan nga nagsunod sa atong tulumanon bisan sa ubang mga bahin sa kalibutan. Ipadangat na ako ang akong mainitong pagpangumusta kaning tanan og giawag ka ko kamus, pagduyog kanako samtang kita mag ampo pagsugod sa atong pagtuon karong kagabi on. Amahan na mo ang balaan. Nining si manaha, among tunan ang makasaysayon nga kahimtang nga nahitabo sa Kristyanismo nga gihatag sa tagna nga nasulat sa Basahon sa Pinadayag, Kapitulo 2 og 3, pinaagi sa sulat ni Ginoong Hesus nga sa pito ka iglesia, mga iglesia nga sa panahon ni Juan, existent, sa pagkakaroon tipik na lamang sa kasaysayan na mong nasayra ni mga iglesia, apan makutloan na mo o bililhon kayong mga leksyon nga angay na i-aplikar sa among presinti nga pagkinabuhi, samtang kami naghulat kanimo. Tagai kami sa lamdag sa balang espiritu sa among panguna-una, nga masabta na ang among pagtunaan, gikan ni ining bala ang pulong, amo kiningi pangayo sa ngalan o ni Ginong Isos, nga mong manluluwas. Amen. Sa milabay nga kagabi o natong naisgutan nga, ang atong tunaning si Manaha, ang Seven Churches, kaya nang pulong nga seven, naaman ni mga record sa, sa Book of Revelation, ubay-ubay ang seven nga makita nato. Several sevens in the Book of Revelation. Nagpasabot na nga importante alang sa Dios ang numerosity. There are seven churches, Revelation 2 and 3, with seven letters nga sa Dios paingon ining seven churches do seven stars do seven candlesticks do seven spirits of God seven lamps of fire seven seals sa Revelation 6 and 7 seven trumpets Revelation 8 and 9 seven horns nga makita nato sa uh, beast nga milugwa gikan sa dagat sa uh, Revelation 13 seven eyes seven thunders seven heads seven crowns, seven angels nga nagdala po sa seven vials nga nibukbo sa gitawag natog seven last plagues nga mabasa nato sa Revelation 15 and 16. O naapoy seven mountains kung seven hills diin ang trono sa beast sa Revelation 13 na gatungtong. Higala, kanang mga pulo nga seven nakatag na sa kinatibukan sa pinadayag sa makadaghan. In fact, we can also read that it is a favorite number not just in the book of Revelation, but even in the Bible, ubay-ubay ang mga sevens nga mabasa nato bisan sa Old Testament time. Now, the number seven, as found throughout the Holy Scriptures denotes completeness, denotes universality, denotes comprehensiveness or perfection. Mo na siya ang hinungdan nga ngano nga ang seven... favorite number 11 na sa mga prophetic symbol. Gagabi ako mong gipakita sa mapa. Ang seven churches are found in the ancient place nga gingalan kani adto og Asia Minor. Karon na na siya nga Turkey. Nag-agi po na siya ngalan nga Anatolia. Mauna ang dapit nga diha ang seven churches. meaning the seven churches or asia minor was still part of what, in, what we now call the holy land ang holy land ang mga lugar nga na mention sa mga character sa bible ug apil ang ilang mga lansa na suwatan sa kaagi nga nasulat sa balaang kasulatan munang ang holy land sa yuta sa ehipto kay dito man uh, si moises ug ang mga tinunan, an uh, rather ang mga uh, israelhanon naglangkob sa Sinai, naglangkob sa presente nga nato og Israel og Nadia na ang Jerusalem, Nazareth, Oban pa, naglangkob ang gingalag hulilan sa Jordan, naglangkob ang gingalag huliland, ang tudpangad to sa North Africa, sama sa Ethiopia o sa Egypt, naglangkob ang huliland sa kanhi gingalag Asia Minor, kung atong nailhan karon ma Turkey, which is already part of Europe. Pero kani adto gingalan na siya ay, Asia Minor kay diha man ang ang um, um, Asia ug ang Europe. Nasayran ba ato na nga iksuon nga kanang gingalan og Sinai Peninsula. Kanang gamay nga uh, Diliman Island, part of the land bridge nagconnect na sa tulo ka major continents in the world. Europe, Asia Minor, and Africa. Ug diha ni ana nga mao nga peninsula, nga Sinai Peninsula and the area surrounding which includes some part of Europe like Cyprus, like uh, kining Asia Minor, like other parts of Asia and some parts of Africa, munay Gingan la og Holy Land og diha manukad ang istorya nga nasuwat sa Biblia. Munang makasabot ang nga, nga ang ang kining tulo ka major religions nga diha manukad sa maong bahin ka na sa kalibutan uh, dali kaayong mikatag sa kalibutan kay naa man liog liog nga nagconnect sa Europe nagconnect sa Asia Minor ug nagconnect sa Africa so ang three major religions of the world Judaism religion sa mga hodiyo, Christianity and Islam comes from this Place. So, ang Holy Land karun, usan asiya ka very good target area for pilgrims. Pilgrims, gikan sa mga ni ining three major religions of the world. Ato pung nasayran nga, diha sa maong dapit pit, nasuwat ang kaagi nga gisulat ni Apostle San Juan, ang Last of the Disciples. Who died towards the end of the first century? Si Juan nagitagaan sa Dios sa pananaw gikan sa uh, langit pinhatag sa Dios nga gisulat niya sa basahon ngagitawag nato karon og pinadayag sa siwuan Bible bugna sa karaan ng Bible apokalipsis sa Tagalog ng Bible revelation sa English ng Bible. That's basically the fifth book written. By John the Apostle, who was formerly John the disciple of Christ. Ato na na girehas lang na ako sa inyo ang naisgutan nato so far. ug uh, gagaabi inasugda nato ang pagtuon sa una nga uh, iglesia o the first church gisuwatan sa seven letters, the letters of God to the seven churches, churches that were existing during the time of John which means churches nga posibleng walihan sa uban nga mga disciples dili lang si John wala na nag detail sa Bible but masabot na to nga apil ni sa mga dapit nga gisuruyan sa mga apostles sama ni Pablo Paul in his three missionary journeys have visited Ephesus. Mona nga ang Ephesus nga atong gitun-an kagabi e eh, usana sa Paul sa iyang Epistle to the Ephesians nga mabasa nato sa atong New Testament Bible. Karon, we do not read Epistle to Smyrna, but apparently there are other epistles that had been written during the first century. Ngawala na apil sa in nato canonical books ang sixty-six books. Of the Bible. Wala, maapil. During the time when a council of the church has convened themselves together to decide what will be the composition of the Bible that is now in our hands. Mona nga kana, na himo debate kaya sa history ang, ang Obama Christianon insists that there are only 66 books, 39 from the New Testament and 27, rather 39 from the Old Testament and 27 from the New. Apan ang ubansad napoy grupo sa mga Kristuanon nga gipun anila og additional books ang Bible na himong 72 sama nan gingalan og G2 canon or the second canon which you know which is more popular Popularly used by the bigger Christian group in the world, and there are other books nga sa pagkakaron ginookay na sab sa mga tao. Muna nga ang uban niini na himong consistent sa biblical revelation ng uban na himong inconsistent. Ang bot na to ipasabot, Kun okayon nato ang tanang epistles nga nangasulat. dili tanan consistent with the whole biblical revelation. Some are inconsistent. That's why in the council that has decided to form the book we now call the Holy Bible with 66 books. Ang ubang epistles nila giapil karon the official canon of the Christian, the Holy Bible, the 66 books. Well, to now we will go back and resume to our study of the seven churches. Last night we studied that Ephesus is the natural gateway to the province of Asia Minor. Meaning, any foreigner who goes there, and say Ephesus. But Smyrna was also a place in an eye port. The imperial post road began there in Ephesus and ran toward uh, northward toward Smyrna, then to Pergamos, then east to Thyatira, then southeast through Sardis. To Philadelphia and finally to Laodicea. Mona ang last church ni ining seven churches. Now, the epistle to Smyrna is a very short letter. Magbasa na, na to sa upat ka verses sa Revelation. Revelation 2, verses 8 to 11. Now, dili na lang nako na basahon. You can read that, of course, but we will go through what the comment is. In our study of why this is a very prophetically, historically uh, important letter. The letter to the uh, church in Smyrna. Now, Smyrna has been well called the city of life. But apparently, even now, it still retained that. Title The City of Life. Kay ang Izmir na karun na Presently, gitawag og the third largest city in Turkey, or the former Anatolia, or what the Bible, what we refer to as Asia Minor. Ang Izmir is the third largest city in Turkey. Presently, it has a population of almost 5 million people. At the time when John wrote, the book of revelation and when the letter from god was delivered to the church it was a small group of believers sama sa ephesus <laughs> ug sama sa uban nga mga churches nga nasulat ni Pablo, ang congregations diha gagmay kay mao pa pagtubo sa christianity during the first century which we call the era of the apostles ang period sa mga apostles mao ang period gikan sa 31 AD sa dihang mikayab si Hesus balik sa langit o niya ang buluhaton nga iyang gisugdan nganhe sa mga apostolis. Giingnan niya ang mga apostol, lumakaw kamustibo kalibutan, itudlo ninyo sa mga tao ang tanan nga akong gitudlo kaninyo, Ang akong gahom gikan sa langit, akong ipadala kaninyo kung makasabot na ang mga tao sa akong gitudlo kaninyo, nan pamautismo sila sa ngalan sa amahan sa anak ug sa espiritu. Munay mabasa nato sa Matthew 28 ang gitawag nato the great gospel commission. Apparently, before the end of the first century, ning lukop ang Kristiyanismo pinaagi sa pagwali sa mga apostles. The 12 disciples of Christ, Became the apostles who were sent, and they had believers all over. Now, of all the seven, it is only one; it is the only one existent as a strong city today. Iko na good sa inyo ang uban mga cities sa Pergamum, Thyatira. They are there, but they are not as strong as the present Izmir which is the old Smyrna. It's now one of the largest cities in Asia Minor. We now call Turkey another ancient name Anatolia. At the time of John, when he wrote the letter, to uh, when he wrote the letter to uh, the letter of Jesus, rather, was delivered to the believers in Smyrna. It was a beautiful city, and was frequently spoken of as the ornament of Asia. By the way, if you on Google, you the place Smyrna. ...makakita mga modern metropolis na ginisiya High rise nga buildings. So, ang pangutana, can we still locate the ancient church, Christian church in Smyrna... ...if you go on a pilgrimage there today? May mga tao, mga ekson, nga tungod sa iyang pagka historically uh, known... ...og sangalan nga bililhon alang sa mga Christians all around the world... ...ang Book of Revelation... may mga dapit, bisan pa sama sa Holy Land, dito sa si Israel, nga ginapreserve sa government and the uh, people who are loyal to the old culture, the Christians in particular, ginapreserve nila ang mga lugar nga ugmuduaw ang mga tourists, makaingon sila mauni ang ancient site. Whether that's accurate or not, is nothing for us. But for me, sa akong pagsuroy sa Holy Land, para nako, importante nga, sa feeling lang sa tawhanon lang nga pagbati nindot kay e paminahon nga we have also set our foot in the places where Jesus have set his foot where the apostles have set their foot and have preached in these places of course karaan na kayo dili na nato matres up ang ilang mga lakang except nga nasulat kining mga butanga gikan sa uh, dinis balaang kasulatan so the ancient city of smyrna The present Ismir stands as the, at an elevation of about six hundred feet from the sea level. a small hill known, uh, known as Mount Pagus arose from the center of the city on the top was the shrine dedicated to the Greek goddess nemesis i an non Greek because Historians have said that the founder of Smyrna is no less than Alexander the Great himself. Of course, Smyrna had been existent even in the 11th century BC. Wala, palayo pa si Alexander apan nga ang kaagi good inning sudara, moroni siyag ciudad nga, gipuyan sa mga tao ni ad sa iyang pag attractive. Apaan? sa makadaghan na himo siyang sentro sa daghan kaayong mga pagsulong sa kalaban, pagsunog sa mga properties mo na'y og a very well-known city for destruction in the past. The skyline from a distance resembled a crown, and the city was sometimes called the Crown of Ionia. Muna'y usa kang alan po sa Esmerna, the Crown of Ionia. Now, no city has suffered more sieges massacres, earthquakes, fires and plague. Munain na agiya, even severe religious persecution. Specifically at the time when John wrote the rather when the letter was delivered by John to the uh, the believers, the few believers there, ang ilang pagsapir sa persecution dito, nagsungod na daan. But it went through the years, even after the apostolic period. It's truly a city of life. Kai bisag nang matay na mga tao nagpabilin lang gihapon ang presence of Christianity. More Christians are found in Smyrna than in any other Turkish city. Na ang Turkey karon is a big Islamic country. It's Muslims. Bisan pa sa large part of what is known before as the Holy Land. Karon, Liklakip ang Jerusalem. Na himo naman ang Muslim city. Monang na siren ganin ato sa kaseisayan nga gi, buot bawi on sa Great Britain ang Jerusalem gikan sa Islamic uh, colonization. Uh, Monang gipadala niya ang mga Crusaders kani adto apan wala ni succeed so if you go to Jerusalem today duha ka imong makita diha ang dome of the rock which symbolizes the second of the holiest uh, shrine of muslims ug naa pud ang remnant sa temple gi restore na ni temple of the jews naa po yung christian churches nga existing dito so but right now abi ninyo ang persecution nga naagihan sa Smyrna During the time of John. But specifically, it was more severe during the period represented by Ismirna church itself. The period represented by Ismirna church itself is 100 to 313 AD. More than 200 years. ang history ining sudara ang persecution kay. sama na sa major nga sanga sa Roman Empire nga ginganlan later of Byzantine kay naa sa Turkey kay ang main empire to ang sa Rome apan ang diri sa Asia Minor ang Byzantine Empire nga mauna siya where Turkey is right now grabi ang influence sa Roman paganism there was a time when the Caesars made it a na ang mga tao musimba yun nila. Muna ikitang, yan sa si history of emperor worship. Ang mga emperador nag-require sa mga tao nga muluhod, musimba, muyukbo, muhatag, o galidyans, pinagis offering and other religious ceremonies. But the Christians, particularly during the time of John, refused to do that. In fact, mga kaiksoonan, na ay sugilon, uh, kini nga, ang atosaneng uh, balikon sa Sane. Ismerna the meaning of the word Ismerna means sweet smelling it is synonymous with mer. kanang classy sa pahumot nga didto gikan sa si Asia minor nga gamito nila sa paghaplas usually sa embalment sa pag-embalm og minatay sama sa gi-embalm nila ni Mary sa kang Jesus Mer kato. dili ni offensive sa ilong attractive ni siya kaayo og smell. Meaning, ang mir, maayo kaayo siya og simhoto ni mo. Mir, according to the Bible, uh, the church of Smyrna was to pass through bitter persecution. But her sufferings, instead of destroying her, would give forth to the world the rich perfume of heaven. Monang ang iyang ngalan ning barug sa iyahang historical significance nga luyo sa panlutos nga naagihan sa Ismerna. Ning barug ang kaigsuunan sa ilang pagtuo. Kay diha sa Ismerna nato maagihan ka tong istorya sa mapananglita atong gipersecute kay lungguan ang ulo sa Roman pagans. Apan sa pa siya lungguwi ulo ni hisgut sa siya nga he wants to speak something out o giing na niya ang persecutor. The more you persecute Christians, the more you multiply them. Kay every time nga ang dugo sa Kristohanon nga inyong lunggo ulo mutulo sa yuta, ang dugo sa Kristohanon murag binhi nga mutubo hinoon. Muna'y nahitabo. But I want to tell you, dili lang ang ancient Smyrna ang naagi anak nga persecution from the pagan Romans in the specific period represented by this church, 100 to 313 AD mismo not very long ago, ni September sa 1922, ang group of Christians among Greeks and Turk, Turks themselves, ang group of Christians, kay sama sa kung naisgutan ka ganina, ang Izmir, ang modern nga ngalan karon sa syudad, may usa ka lugar nga bisan pa og Islamic government, Muslim government ang Turkey. Munay Usa sa lugar nga daghan ang concentration sa small group of believers in different existing Christian congregations. Apan atong September sa 1922, gisunog na pod ang mga churches, gisunog ang mga tindahan sa mga Christians, gisunog ang mga establishment, muna nga uh, ubay-ubay ang nangamatay kung basahon ninyo ang history, makakita mo nga uh, gipangpatay ang remaining nga Christian. So, it was not only true by its representation during the second, third, and fourth century of Christianity, it's true even today. Naapa ang persecution. I don't know kung sa pagkakaroon, kay di pa man ng 1922. Apan, naapa, dominante giyapon dito ang dili na ang pagan, Muslim na nga lugar as of now, but there are still, you know, ang nagtubo lang karon kay naanay daghan nga religious toleration. Ang but na to pasabot ng religious toleration, od kung naay mga estricto kaayong Islamic countries, kay ang kadaghanan sa Islamic countries, nag-adopt na sila nga lag state religion. State religion means the government upholds a religion, na that's Islam, parehapon sa India. mga state religion ang ilang Hinduism. Kanang nga mga lugar dili unta na mutahod sa uban nga pundok apan sa uban nga mga Muslim countries, sa uban nga mga countries nga nag-adapt og state religion, dunay ginganlag religious toleration. Ang presence sa uban nga dili parehan ilang pagtuo, ila ra pong You can Witness that, for example, in the United Arab Emirates, og dito, existing churches that the Emirs have really looked for a place sa city sa Dubai ng kabutangan sa mga churches. So if you go to Dubai now, you mo see mga Christian churches, are Including ours, a seventh day Adventist. So, they tolerate too? Kai git tolerate nilang presence, gitahudnila, angamatuurang, bisag dili matawag religious freedom, matawag lang natog religious tolerations. The presence of some other religious organizations are respected in those places. Now, this church of Smyrna was to pass through bitter persecution. But their sufferings, instead of destroying her, would give forth to the world the rich perfume of heaven. Myrrh. The garments of our Lord are fragrant with the odor of myrrh and aloes and cassia. Katong gibuak ni, na Mary ang iya hang battle of perfume. Very rich to siya sa substance ng myrrh, ng sweet smelling yucha. Humot siya kayo, delicia, offensive sa si ilong. Dili Maka Singo. You will find that in uh, uh, Psalm 45, verse 8. The garments of our Lord are fragrant with the odor of myrrh and aloes and Keisha Myrrh, symbolizing our Lord's suffering, aloes or aloe vera, the bitterness of sorrow, and kesha, the healing virtue of the sacrifice. Now, it is significant that when Christ addresses the Christians of Smyrna he speaks as one who was dead and is alive mabasa nato na sa iyang letter ang reference anang dead and is alive was in reference to Christ himself siya ang giila sa mga tawo ng Manunubus, siya ang giila sa mga tawo ng mesias apan gipatay siya apan wala siya nagpabilin sa lubnganan because the bible told us what really happened he was resurrected 3 days after he was buried. And the historicity of the burial of Christ is indisputable. Dag hanamat tao nga gusto mo dispute but there are more proofs that it is it was a historical event. So right now that's a silent argument indisputable. Wala naimu refute karon Jesus was the one who died. but he is still alive now and he is there in the kingdom of heaven now let's go now to the analysis of what the substance of the letter to Smyrna was makita nato mga higala nga ang Smyrna mauiwalay reproof all the other seven churches do ay reproof or rebuke ang Ginoo atong nakita dito sa uh, Ephesus ang rebuke sa Dios dito. ang akong Giganahan ni mo kay imong giresist ang mga Nicolaitans, katong apostate or false teachers. Pero ang akong wala ganahin ni mo, that's the word for Ephesus, is you lost your first love. Dali ka ni Lubad ang imong sa pagtuo. Dali ka ni Lubad mo na iyang rebuke sa sa Ephesus. But in Ismerna, dili ka kabasa og rebuke. Maura ni ang church among the seven na walay badlong ang ginoo. Kana sa hinungdan nga ang eksperyensya sa Smyrna was exceptional. Kinisiya ang church nga grabi ang pag-antos nga iyang naagihan. Grabi ang iyang persecution nga iyang naagihan. In fact, according to uh, Revelation 2 verse 8 and 9, ang mabasa nato niya kinira nga pinulungan, I know your works. This is the words of Christ addressed in his letter to the Smyrna. The believers in Smyrna. I know your works. I know your tribulation. I know your poverty. Gigamit na ang term poverty. Apan duna close parenthesis But you are rich. And I know the blasphemy of those who say they are Jews, but are the synagogue of Satan. Ato na hubaron in the next few uh, minutes. Polycarp. Was one of the outstanding martyrs during the severe persecution at this era of Christianity. In fact, according to Jewish historians like Tertullian, Irenaeus, Eusebius, and Jerome, John the Apostle himself consecrated Polycarp to be the bishop of Smyrna. I, I was trying to analyze this. We were told, and we can read in sources, that John died about 180. Polycarp died 168 AD when he was about 99 years old because he was 88 years old, uh, he was 86 years old in 150. So, sabto 18 uh, years gikan sa pagka well known sa church under the leadership of what is known in religious history as the Church Father Polycarp. Apan kining mga historian nga Samani Eusebius ogniji Rome. naghisgot sila nga ang nagordain or nag consecrate kang Polycarp when he was still young was the old John the Apostle. Now, we do not want to go disputing that because we need to have uh, sources in order to do that. But Mauna ang nasuwat sa mga historians. John the Apostle himself consecrated Polycarp. And Polycarp was one of the first martyrs. Napatay siya 168. Naapas sa period yun sa 100 to 313. Now, niya lang. During Polycarp's time, the Roman government required all the believers to worship Caesar as God. Of course, bisan si Polycarp nga, Leader of the Christian church in Smyrna was required to do that. He refused, of course, and his refusal cost him his life. He was buried at the stake on the hillside of Mount Pagos. I told you, Tunga ning Mount Pagos, Satunga sa ciudad sa Smyrna. Gi diha, gi patay si Polycarp. igo nga makita sa daghang mga tao mura gihimo kay ang karaanggon nga mga Romanhon mga higala ang sistema sa ilang pagpatay sa mga tao nga dili nila gustong mabuhi pa o gusto nilang i sa mga tao nga ay gunat sunduga ilang ibitay sa cross, o niya, ang krus ilang ilaray sa mga dalan nga agihanan paingon sa syudad where people flag mabaho na binitay sa cross, muna nga, apil ka tong ni Jesus, butang bitaw si atong dapit nga, ang iyang kaubanan, ang mga tulisan, mga makasala, mga tao, people who do not deserve to live with society anymore. Si Polycarp was persecuted that way. He was killed during the time when the emperors were asking for the people to worship them. He was buried at a stake on the hillside of Mount Pagos in 168 AD. The persecution during the Smyrna period represented the severe persecution of the Christians by the pagan Romans. Akungi Taganog emphasis. Ang nag persecute kanila ang pagan Romans between 100 to 313 AD. Mo maona ang sinugdanan ni anang na nato karon og entertainment nga gingalla blood sport. kay gihimo man sa Romans god nga fundraising sa emperor mo refuse ang mga tawog simba nila nagbuhat sa dakong Colosseum. dakong Colosseum that can uh, be flocked by thousands of people nga usa ra to look at an entertainment that is being paid for by spectators murag sa ato pagkaron may tiket-tiket pod I do not know Og ticket un sa itsura sa ilang tickets sa panahon. But when people come to Colosseum before ang tuyo nila, ang pagtanaw sa entertainment nga sa makadaghan, it involves blood sport. Mga duwa sa mga tao nga magpinatyanay. Ug apil ni ini nga senaryo ang mga Kristohanon nga nagrefuse sa pagsimba sa emperador. Gibutang sila sa sunod sa Colosseum unya buhian ang mga liyon nga gigutong pagtuyo ug sultihan ang amahan sa mga Kristiyano. Kung imong mapatay ang leon, ikaw ug ang imong pamilya libre ka na. Apan kung ikaw ug ang imong Pamilya, di nimo mo mapildi ang liyon. Ikaw ang imong pamilya maoy makapabusog sa liyon. O niya, imagine na mga higala, na, na sa talan-aon nga, ang tanang tao nag-alirong, inigtigbas in taon sa si Kristuhanon nga manalipad si ang pamilya, manalipod si ang pamilya, batok sa liyon, singgit ang mga tao. O makaskor mo nga, ang original nga blood sport, kanang entertainment nga, paawayon ang mga tao, paduguon ang mga tao. romans the original and money symbols and the coliseum that destroyed one of the ancient wonders of the one, one, one of the seven wonders of the ancient world and roman Colosseum is still there today but it stands as one of the marks of the severe persecution of the roman pagans against the christians and specifically by uh, by the pagan emperors nga nag requires mga tawo emperorship ang usa sa example ni inimo ni si Diocletian kanang last 10 years nga sa verse 9 sa Revelation chapter 2 uh, verse 8 nga naai 10 days kanang 10 days gudha sa prophetic nga interpretation sa numbers ug sa Ezekiel 416 ug sa numbers 414 atong nahibaw-an nga kanang 10 days kung gamito nimo sa prophetic measure is equivalent to 10 years. Ezekiel 4.16 Kanang 10, 10 days sa Revelation to verse 8 nga grabe ang pagsuffer sa mga na. Subrahan kayo. Kay mo man na ang final Ten years serene, ni Juklision. Si Juklision munay Emperor nga nagrequire sa mga tao nga bakania, niya. Apan ang dilim musimba, dili musimba determine siya nga what onyun sa mapa ang mga So somala sa uh, na-record Juklision ang labing gamhanang Ginghari ang pagano ilalom sa paganong imperador nga si Diocletian mihimog balaod sa pagwagtang sa nagtubo nga reliyon sa mga Kristiyano pinaagis pagluto sa mga Kristohanon ug pagdeklarar ni ini nga supak sa balaod sa Roma outlaws ang ilang kategori nan kay outlaws gukdon nun dakpo nun patyo nun munang final eradication human sa mangilgig nga mga katuigan Direk kang Polycarp, Diri pa 168 pa man si Polycarp Ug even before that, kay si si Jan Gani mismo Gilotos naman to sa uh, karaan pa nga, nga, emperador si Domitian. Apan wala lang siya namatay busa. Si Ray wala mamatay ingon nga martir. Human sa mangilngig nga mga katuigan sa pagpanglutos diin linibo ka mga Kristohanon o ang ilang kasulatan gipang laglag si Joclesian mihimo sa mga medalya nga nahimong handumanan sa gihunahuna niya nga kumplitong pagwala sa Kristiyanismo in fact may gihimo pa gyud si nagpatindog siya og sa kamunumento simbolo sa kadaogan sa Roman eradication of Christians og gisulatan niya kini sa ambugirong pinulungan nga sa Latin nag-ingon extincto nomine Christianorum nga kunhubaro nagkahulugan ang ngalang Kristohanon na napapas o hinikalimta na. He was thinking ang iyang campaign from 313, rather from 303 to 313, 10 years, ma-eradicate na ganyan kay grabe ang mga baha sa dugo, diha sa mga kasapaan sa Roman Empire. Murag lupig ang Rwanda nga genocide atong panahon na kay deliberate yun nga ilang gipangdakop og gipangpatay now muna na hinungdan nga kung imong tanaon ang letter to the Smyrna, walay letter walay statement of rebuke or reproof kay nahibaw ang Ginoo nga ang giagihan sa Smyrna hilabihan ka grabe nga pagpanglutos ug ang pagbarug sa Smyrna believers ang wala mga matay, bisan pagani at the threat of death, wala sila ning giveaway, wala sila ning apostatize, wala sila ning nagpatintal nga mubiya sa ilang Kristo, luyo sa mga espada na nagputol sa ilang mga liog. Dili sila madala, ana. Ug ang giingon ni atong Kristohanon. Every time the persecutors will shed the blood of a Christian, they are multiplying the Christians because the blood of the Christians when it lands into the soil sama sa binhi muturok mamunga ugdaghan because the more persecuted the Christians were in the early part of Christian history the more they multiplied mo nang last 10 years gani mas kit anin ugma nga paglanding sa misunod nga hari human si Joclesian kay mo manigipulihan ni Constantine Nagtanaw si Konstantin, gireview niya ang kasaysayan sa imperyo ug nakita niya nga ang pagpatay wala makapugong sa pagdaghan sa mga Kristiyano. So he changed his style but we are not going to uh, preempt nga atong una-unahon ang paghisgot kay adto naman ta maghisgot ni ana sa ikatulo nga letter sa atong seven letters. As of now, we will be content in knowing uh, ang Ismerna luyo sa tribulation. Wala sila mabugnaw sa ilang pagtuo. Gipalabon sa mga tao nga nangamatay sila nga matinudanon sa ilang pagtuo sa Diyos nungka nga ilang talikdan ang ilang Kristo, ilang biyaan ang ilang pagtuo. Now, Christ has no word of reproof or censure for this church. He knew they lived and how He knew the kind of life they they lived and how they had labored. Christ commended them for resisting those religious impostors who claimed to be descendants of Abraham or Jews, but they were not. Na mao po yung mga tao uh, nga sa church katumanan lagi gipunisagi ni Paul sa Acts chapter twenty nga ini na sa mga apostolis ini kawala na sa mga pillars of the church we call the apostles. Ang iglesia sulungon sa mga lubuh ngadili maluois panon that's the persecution that's the that's the promise about persecution that's the, rather the prophecy about persecution alpang nagingon po si Pablo gawa sa lubo ngadili manuol maluois panon which is the prophecy about the coming persecution gikan sa taliwala ninyo matud panisan Pablo magabutho ang mga magtutudlo nga magsutig mga binalitad apil ning mga nagpretend nga sila mga genuine converts from the Jews mga higala Christ commended this ismer na brethren for resisting those who claim to be false teachers Nicolaitans dito sa Ephesus diri ng mga pretending Jews but they were not kay ang sulti sa Bibliya, higala, klaro man kayo, si Pablo nag-ingon, He is not a Jew, which is only a Jew outwardly, but he is a Jew, which is born inwardly. Muna nag-ingon niya sa Roma 2.28. Ang bot niya pasabot, kung igo ka lang ni Angkon, apan, sa gawas ra ang makita, sa sulod dili ka, dili gikad genuine. Naapala yung pinulungan nga nasuwat po sa Roma, noy besayas ugutsu, For they are not all Israel. Which are of Israel. Neither because they are the seed of Abraham are they all children. They which are children of the flesh, this are not the children of God. Ang but, pasabot niya, kung ego ara nag claim ng believers mo, apan ang manifestation sa inyong kinabuhi dili, wak milabot niyo. Ang kinaiya sa Ephesus, resisting the Nicolaitans, was also being adopted by the believers in Smyrna. Ginasukod nila ang mga magtutudlo nga musulod sa simbahan nga muangkon nga sila tumutuo apan di ay igo lang nagdalag mga sumusunod paingon kanila. Kini nga klase sa itabo, wa man mawala ang tudron. na. pa hayapon ang tudron. May mga tao nga musulod sa iglesia tagaan ni mog pagsulti, igo mahuman ang pagsulti na ang simbahan ang uban tao mo sa membership nila musunod ni anang tao nga ilang nadunggan. And some of them are very loyal. It has happened before, it's still happening now. But remember, ang gisulti ni ni San Pablo sa Galacia. Makita nimo ang iyang pinulungan nga mabasa nato sa Galacia 3:29. If ye be Christ, then you are Abraham's seed and heirs according to the promise ang tinuod ng mga Kristohanon, dili kay ang nag-angkon nga sila liwat ni Abraham. Kundi dili ang mga tao nga tininuod nga midawat kang Kristo nga ilang manluluwas. Besag unsa pa iyang nationality, dili ni Sari nga mahimo siyang gikang kaliwatan ni Jacob, gikas kaliwatan ni Isaac, gikas kaliwatan ni Abraham. bisan kinsa nga mudawat kang Kristo ingon nga manluluwas kay mo rison reason nganong ni ari si Kristo according to the book of Galatians 3:29 if you are Christ then you are Abraham's seed and according and a ears according to the promise. Unsay gisad sa Diyos kang Abraham, bisag sa imong nationality. Basta gidawat nimo si Kristo. Sumusunod ka sa saad ngadto kang Abraham. So, Ang the real children of God are those who have been born again that is born of the spirit and born of the water sa pinulungan panggigamit ni Ginoong sa ilang conversation ni Nicodemus pagtubag ni Nicodemus nga unsa may buot ipasabot ana pagingon sa except a man be born again he cannot enter the kingdom of heaven Nangutana pa mga Diyos ni Kudimu sa may ana Ako nga tiguan na, mubalik pa ba kustaguan kan sa akong inahan? Gito bag si Jesus ngayon? Except a man is born of water and the spirit. Water, symbolizing baptism, which means the burial of the sinful life into the watery grave. And spirit, which is the one that motivates a person to change his life from the old one to the new one. Ang gahomra sa Dios mga Higala. The promise to Smyrna church is this. Mabasa nato ni sa uh, uh, Revelation chapter 2 verse 10. Do not fear any of those things which you are about to suffer. Indeed the devil is about to throw some of you into prison that you may be tested. And you have and you will have tribulation 10 days. Munang explain ako sa inyo. Grabina ang persecution, grabe na ang pinirisuhay, grabe na ang dinakpanay, apan gustong tiwason ni Jeklisyan sa hamubo nga panahon. So ang last 10 years sa pag-reign ni Jeklisyan, iyahang gihimo ang final step. Mga nagingala na nato karon sa pinulungan nga moderno, gingala nag-ethnic cleansing. Samas gihimo ni Slobodan Milosevic sa Serbia nga ang dili yun mada pamat yun sa gihimus gihimos mga huto dito sa mga tutsi sa ang dili panira, parihan nila pamat yun. gitagal sa Dios nga ang katapusan nga step ni ana according to Revelation 2 verse 10 is the tribulation in 10 days ug sama sa akong giingon sa inyo ug gamito na to ang prophetic measure sa Ezekiel 4:16 ang 10 days means 10 years and exactly that is what happened Because the last 10 years of the reign of Jocrisian was the most severe persecution in the history of the early Christian church. 303 to 313. Apan ang saad sa Dios, kung makabarug kamo, mo, loyuni ining, inyong naagihan ng mga pagantos. I will give you the crown of life. Maya eksonan. In the history of religious persecution, most of the people who has been killed as martyrs, walak nila isipa ang ilang kaoglingon ngmoulak sa dogo kaya ilan na sabtan ang pinulongan ng ginongheso sa Matio Kapitulo 6 bersikulo binti otso ayaw kaadluk san magapatayra sa imong lawas ang kaadluki ang magapatay sa imong lawas ugkalag. dito sa si impirno. Meaning, ayaw ka hadlok o ispada. Ayaw ka hadlok o panglutos, Ayaw ka hadlok o hilo. Ayaw ka hadlok o tao nga muluok nimo. Ayaw ka hadlok o balatian. Siguruhan lang nga nag-alagad ka sa ginoo. Kung nag-alagad ka sa ginoo, bisan pagmamatay ka sa unang kamatayon, dun ay kasiguruhan na ikaw makasulod sa gingharian sa langit. When the overcomers falls asleep in jesus he knows he will be raised in the first resurrection according to 1 thessalonians 4 verse 16 in ecbalix agenoh those who died in christ will rise first they will rise not for the judgment into condemnation but they will rise into eternal life with Christ. So kuhi, sa nangamatay eh, nga, wagid mo alagad sa ginoo, i-rise magpun sila, sa sa Bible, og second resurrection, but they will be condemned into the second death. Munay i-record sa John chapter 5, verses 28 to 29. Higala. Atong daigon ang Dios nga, ang atong kinabuhi, bisag unsay mahitabo kung faithful kita sa Dios sa pinulungan pa ni San Pablo diya sa basahon sa Roma whether we live we are Christ whether we die we are Christ mura sa Ephesians Philippians 1:21 gisulti niya ang pinulungan nga nailhan sa daghan for to me to live is Christ to die is gain we have the example of our believers in the church of Smyrna, they were willing to die for the sake of the faith and by the way ang church sa pagkakaroon labi ang dako church ang ilang santos kadtong mga taong nangamatay sa that's another subject matter we'll talk about that much later but right now we want to let you know the message of god for the church of Smyrna is even if you die because of your faithfulness to me you will only sleep temporarily during that death because I will resurrect you when I will come. Mabasa nato na sa 1 Thessalonians chapter 4, verses 13 to 17. Inigbalik sa ginoo, uban ang mga manulunda sa langit. Inigbudyung sa mga trumpita, sa mga manulunda ang mikoyung sa Dios mga agbli ang mga lubnanan. Ung verse 16 sa 1 Thessalonians chapter 4. The dead in Christ will rise first. Apan ang mga tao nga wagid mo alagad sa Ginoo, lakip ang mga persecutors, they will also be resurrected in the second resurrection, which according to Revelation 20 verse 5 will take place after a thousand years after the first resurrection. Why? Because they'll have to receive the final punishment, the judgment for eternal death. Nga maunay ilang mabatnan. So may gala, do not worry if you are undergoing persecution, Do not worry if you are undergoing tribulation. Do not worry if you are undergoing affliction. All those are attempts of the enemy to shake your faith. Remain steadfast in your faith. Like the believers of Smyrna, we are all bound to eternal life. When Jesus comes, if we live according to Paul, for to me to live is Christ, to die is gain. Pero nahibaw ba yata, naamay uban nga maabtan yus ginoo nga, dili mo agig kamatayon. They will be translated too into heaven together with the, those who have been resurrected. Higala, mauna ang glorious reunion nga gitawag nato nga magkita unya tatanan ato mga hinigug nga nga miuna na kanato nga tus mga lubnganan himuo na sa Dios ang atong reunion uban kanila inigbalik niya dayon yang dalakan ka nato nga harian sa mga linoas ang puloyanan sa langit. Gawag ko ang katilingban atong iduko atong mga ulo alang sa pagampo. Amahan nga balaan, salamat kaayo sa imong pagsugilon kanamo sa kaagi sa mga tumutuo sa Ismirna. Ang Ismirna di ay amahan, gilutos na bisan sa panahon ni Juan. Apan grabe gyud ang ilang panglutos nga nagihan, the Christians, during the era represented by the Ismerna Church from 180 to 313. Ila binagyod ang attempt ni Diocletian nga wad sa mapa ang mga Kristuhanon. Apan salamat amahan nga natinuod ang pinulungan sa Gipang Lutos nga ang matagdugo sa Kristuhanon nga mutug sa yuta sama sa binhi muturok ug mamunga sa labing daghan sa pagkakaroon ang kalihukan ni Ginoong Isus dirisyuta ang Kristyanismo mo'y kinadakan na kalihukan relihiyoso sa tibok naong sayuta. Katumanan sa giingon ni Kristo sa paglitok niya sa pulungan ay If I be lifted up from this earth, will draw all men unto myself. Tabay kami nga maligo ng among pagtuo samas mga tumutuos Ismirna. Panlangin ni ang tanan nga nagsunod ni ining maong programa, sila nga naakaroon sa ilang tag sa tag sa kadapit ang dunay mga balatian, dungga ang ilang pangaliya na imo silang ayuhon. Ang dunay mga suliran, dungga ang ilang mga pangaliya kanimo na masulbad ang ilang mga problema. Ang dunay mga lulan, pataling ang ilang pagampo na unta sila makalingkawas ni ining lulan, ug mubati sa kagaan sa dihang imo silang pasabton nga ikaw ang mupasan alang kanila sa ilang mga lulan. Tabamin kaming tanan nga mosalig kanimo sa walay katapusan. Padayon na ang paguban kanamo sa nahibiling mga gabi sa among pagtuon ni ining Letters to the Seven Churches. Among giampo sa ngalan o gahom ni Ginoong Amen.